nganong dili karon. Jeremias Kapitulo 31, versikulo 34. Kay silang tanan managpakaila kanako, gikan sa labing jutay kanila, ngadto sa labing dako kanila, nagaingon si Jehovah. Si Jesus miingon, kini nga ebanghelyo sa gingharian, igawali sa tibuok kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran. Ang iyang gingharian dili moabot hangtod ang maayong balita sa iyang grasya madala sa tibuok yuta. Busa samtang atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios ug madaog ang ubang mga kalag ngadto kaniya, atong gipadali ang pag-abot sa iyang gingharian. Kadto lamang nga naghalad sa ilang kaugalingon sa pag-alagad kaniya, magampo sa kanasing-kasing, paanhia ang imong gingharian. Ang pangamuyo, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maoy usa ka pag-ampo nga ang paghari sa dautan dinhi sa yuta mahuman na, aron ang sala malaglag sa kahangturan ug ang gingharian sa pagkamatarong matukod. Unya dinhi sa yuta maingon sa langit, matuman ang tanang tinguha sa kaayuhan. Si Kristo dili matagbaw hangtod ang kadaugan makumpleto, ug siya makakita gikan sa kasakit sa iyang kalag ug matagbaw. Ang tanan nga mga nasod sa yuta makadungog sa ebanghelyo sa iyang grasya. Dili tanan mo dawat sa iyang grasya, apan usa ka kaliwat magaalagad kaniya. Kini igasugilo ni Jehovah ngadto sa sunod nga kaliwatan. Ang gingharian ug ang kamanduan ug ang pagkadako sa gingharian sa ilalom sa tibuok nga langit igahatag ngadto sa mga tawo sa mga balaan sa labing hataas, ug ang yuta mapuno sa kahibalo sa Ginoo, ingon nga ang mga tubig motabon sa dagat. Sa ingon ni ana sila mga hadlok sa ngalan ni Jehovah gikan sa kasadpan, ug sa iyang himaya gikan sa silangan sa adlaw. Pagkatahom sa ibabaw sa kabukiran sa mga tiil ni adtong na nagdala og mga maayong balita, nga nagmantala sa pakigdait, nga nagadala og maayong balita sa kaayuhan, nga nagamantala sa kaluwasan, nga nagaingon sa Sion, ang imong Dios nagahari. Hunat sa paglipay, panag-awit sa pagdungan, kamong awaaw nga mga dapit, kay gilipay na ni Jehovah ang iyang katawhan. Gihukasan ni Jehovah ang iyang balaan nga bukton diha sa mga mata sa tanang mga nasod, ug ang tanang kinatumyan sa yuta nakakita na sa kaluwasan sa atong Dios.